Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagkigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya o kaon o inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kon moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang gingharian sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timani nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay ni adtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Primerong gipadala ni Jesus ang iyang 12 ka apostoles. Ang misyon pagsangyaw sa maayong balita. Karon nagpadala na sad siya 72 tinagurha gihapon. So pila man tanan iyang gipadala? 84. Mao gihapon isangyaw ang maayong balita. Karon kitang tanan nga mga Katoliko, mga binunyagan, iya kitang gipadala aron isangyaw ang maayong balita. Ngilingiyay mong tupad ing naunsay maayong balita diha. Ina. Unsa maning maayong balita? Ang maayong balita mao nga duna natay manluluwas. Luwas na ta, available na ang kaluwasan. Unya kay available naman ang kaluwasan, ang ato na lang himuon mao ang pagsubay sa dalan padulong sa kaluwasan. Ug ang giagian sa kaluwasan padung dinhi nato, ug mao sanay atong agianan padulong ngadto sa kaluwasan, mao ang mahal nga Birhen Maria. Na kining pagdebosyon sa mahal nga Birhen, labi na niining santos nga rosaryo, kining pagsigig pamalandong sa mga misteryo sa santos nga rosaryo matag adlaw, labi na gidihas panimalay,
ang panimalay magsubay gina, ang kanang mga membros panimalay magsubay gina sa dalan sa kaluwasan. Igilingi ay imong tupad na nagsubay ang imong pamilya sa kaluwasan o kaimpasan. Kanang magsige na lagtanaw anang cellphone, siging paningkamot anang panginabuhi, pangwarta, panindot sa balay, siging pamalit anang mga gadgets, mga alahas, siging panindot anang mga naong, kana nagsubay na sa dalan sa impyerno. Nya mao ni ri atong challenge, magsangyaw kita sa maayong balita. Tudluan nato ang mga tao. Pero si Kristo niingon nga ang una gid ang puy-an para makasangyaw tas maayong balita kay mao sa nagipuy-an sa mahal nga Birhen Maria, mao gyud ang kakabos. Ano siya, ay mo pagdag pagkaon, ay mo pagdag puntil, ay mo pagdag bisan unsa, ang kakabos. Magsigi ganitag paningkamot nga madato, di kita kasangyaw sa maayong balita. Kumusta man inyong kinabuhi ron? Nahigugma mo sa kakabos o sa kadato? Dili ingon nga kabos mo kay kuan man na, given man na. Kanang yung nahigugma sa kakabos. Di ba na siya sayon? Unsa man ning kabos? Una, way pagkaon. Sunod, way balay. Sunod, way kwarta. Sunod, way ikasulob. Mo nagisulti ni Kristo, panglakaw mo nga way kwarta, way watanan. Nga ang kabos mosalig sa iyang isig katao. Sige, lingay mong tupad. Ina nisalig ka nako. Oh, daghan kay natong di mo salig sa isig katao. Mao na ang atong balay kinural gyud kay galagot ka or nagduda ka sa imong isig katao. Atong balay na aginay lak kay na alagi gyud tay kahadlok sa atong isig katao. Nganong wa naman ka mosalig sa imong isig katao kay naa naman kay daghang kwarta. Lagi kami dito sa unas kahugan, pulos mami mga pobre, amo mga balay. Anaan lag ka ng kahoy ka na bang? Ang pultahan ba para di mablis hangin? Anaan lag kahoy niya, lubagon to nimo, able na. Niya, mamiya, mis balay. Pero naanagan ni kwarta, naanay, doorknob, laka na, magsige nag-check up. Ang yawi, nadaan ang yawi. Masama, nasirad itong likod. Sige, check up. Wa na pagsalig siyang isig katao. Og mauna ang kadautan nato. Ang kabos mosalig na mo na ingos Kristo, bisan asa mo dawaton, pabilin mo dito. Og di kay mo dawaton, itaktak ang abok sa inyong mga tiil og ingna sila. Mas maluoy pa ang Ginoo sa Sodoma og sa Gomora, inig-adlaw sa panghukom kay kaninyo. Si Maria nahimong balaan, nahimong agianan sa kaluwasan tungod sa iyang kakabos, kahimtang o kasing-kasing. Nisalig siya sa iyang isig katao. Muna ang Ginoo sad misalig sad ni Maria. Gipakita sa Ginoo nga kini di ay kabos, kasaligan sa Ginoo. Ang kabos, kasaligan. Ang mga dato, kadudahan. Bitaw. Nagatuod ay mo kana mga dato di na peligro kayo. Awa, di ba sunod adlaw hingin lang na kasi imong gipuy-an. Pero ang mga kabos sumpayan pa na imong balay. Mutapad na sad ba? Mutapad. Di jud ka hingin lang. Mutapad pero kanang dato tanawa dig sunod dimulis na kana. Di tinod. Pero kanang mga dato nga kabos o kasing-kasing, mauna sila yung mga kasaligan. So kabos gihapon. Kabos ba? Unsa man ang mga dato nga kabos, daghag kwarta pero wa mahigugmas kwarta, mas nahigugma sa simbahan, mas nahigugmas iyang mga isig katao. Mao na ang kinabuhi nila
kana San Fernando Earl Rey, sila si Saint Francis of Assisi, mga inana ba nga dato man gini sila, mga dato. King Louis of France, o mga Saint sana Queen Elizabeth of Hungary, ug uban pang mga dato kayo nga mga kabos o kasing-kasing. Siging panghatag, siging panghatag. Muna kining namalit na tog slots, mga dato ni sila, pero kabos o kasing-kasing. Liwat ni silang Maria kasing-kasing mo na manggihatagon kay ni sila. So congratulations sa mga namalit og slots. Kamong na ay kwarta niya, wa mo palit og slots, mga dato mo nga dato gyud. Kana bang dato nga peligro? Kaning mga dato nga namalit og slots, mao ni sila ang mga dato nga kabos. Pila na atong halin sa atong slots. Salamat sa mga dato nga kabos. No? Mga kwartahan nga manggihatagon dili mga dao. Ang atong halin sa atong holy pads or holiness, peace and divine salvation as of yesterday niabot na og 43,117 ka slots. Pakpakasan. Mundot ana. Kining atong special slot, Mother Mary's Enriching Graces or MEG, para sa ato ning kapistahan. O sana ba lang kasi siyam na lang kaadlaw, no? Maintang mahurot na ni 5,078 slots na ang atong halin, na apay 14,922 ka slots. Ato gyapong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Sa ato sang 30 slot challenge, na natay 378 ka 30 slot challenge, kaning tag 3,000 worth of our slots. Nya sa ato sang DSAP, sa atong investment slots, na natay pledges nga niabot og 59 slots. So, pakpakasan. 81 ka slots pa ang available sa atong DSAP. Nya sa 59 slots na atong na dawat nga pledges, 27 slots na ang na-remit ngan hinato. Pakpak na sad sa ni-remit. Makapakpak kita tungod aning mga taong kabos. Si Jesus maoy tag-iyas tibuok kalibutan, apan ang iyang kasing-kasing kabos mo nang nagpakatao siya diha ni Maria ug naghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan nato, ginamit ang iyang kakabos. Way balay, way kwarta, wa gani ka eskwela, ug wa na gani siya sinina sa dihang namatay siya, wa na siya sapot kay gilangkat na gikan niya, gilansang pagid siya sa cross, hastang iyang dugo nahurot sag agas, hasta paganing tubig sa iyang lawas ug dugo gitiwas pagyug paagas, bisag patay na siya kay gidugsak, kabos na gyud kay siya. Pero tungod sa iyang kakabos, naluwas ta. Tungod sa iyang pagpasakit, natagaan tagkalipay. Mo bitang moingon kita ni Maria, maghimaya ka, Maria. Pasabot, paglipay, pagmaya, Maria. Kay sa imong pagkakabos nga nahiusa ni Kristo, nahimo sad kang dako kaayo og kanini ang grasyang nadawat. Kinibitang atong kakabos dinhi, magsigil ang tagbaligyag slots, daghan baya tag nahimo, no? Dili dito daghang nahimo, daghan kayo mga kabusta nasa mga dato na to, pero kabos gyapon kasing-kasing, daghan kay tag nahimo nga makaingon ang mga tao, haya-haya ninyo oy. Di ba? Asa man day mo, San Vicente, Liloan, haya-haya gud ninyo. Nganuan, mga kabos man ta. Iniganhi din hala, kanindot sa inyong simbahan, haya-haya ninyo. Unsay hayahay, nga porti na itong kabusa. Pero hayahay, maunay ginaingon nga naay daghang kabos, apan hamugaway na asay mga dato, pitos ang kinabuhi.
Dagkog balay, pero pitos ang kinabuhi. Bugat ba? Bugat. Kaya nga no, mga daw man. No? Basta daw nagay ka, bugat ginang kinabuhi. Pero kung manggihatagon ka, gaan. Gaan.